Naka sa Temple Jongmon. Aha, sa Korea ni. SEOGWIPO. Nindot kayo dire. Nice gid siya. Mao man siguro ni ang healing kuan. Healing please. Mao man siya ni ang healing please. Nice gid kay siya diri to. Oh, orange ang palibot. Grabe. Orange. Ang agianan orange. Oh, thank you. Hello. Dimple? Yeah. Yeah, I already go there, so I just go around. Thank you. I'm just walking. Sabi. Ingon ani ko ganahan kog lakaw-lakaw. Ganun balay o ganahan.
cave ni siya ilalom. Bato.